Hello! What's up mga kapilingon? What's up mga kapilingon? Welcome sa wala pa na human nga balay. Naglisod og intro ang atong kapiling. Naa na sa diri mga kapilingon para magsamok-samok. So ako ipakita sa inyo ha ang akong mga Jude chore dili sad. So kani mga kapilingon as of now no within this year dili man sa pagpanghambog. So ako lang pong i-share sa inyo ha ang akong blessings nga na encounter or naabot sa akong kinabuhi today. Dili lang kay more on negativity but ang mga kaayuhan sad ug mga malindot no para sad ma-motivate ang akong mga kapilingera in terms of investment. And karon nga year mga kapilingon, ako ipakita sa inyo ha, and I am very happy sad no nga maipakita sa inyo ha nga mao ni ako ang na-invest karon nga year, and I hope na madugangan pag ini siya in the next year, and hangtod sa hangtod pag yun. Di man sa ingon nga sa pagpanghambog. So kini siya ato lang yun siyang gipaningkamutan, gihaguan para lang gyud nga natay makita sa ato mga gipanghaguan. And even though wala pag gid siya nahuman, happy lang gyapon ko na ako'y nakita matag mata na ko, iguli na ko gikan sa trabaho bisan sa kakapoy. So makainom sa tabang na tayo makita sa ato ang gamay sweldo at the same time makapahuway tagtarong kung mahuman na ni siya mga kapilingon. Bisan pag wala pa ni siya nahuman mga kapilingon, excited kay ko no nga ako siyang i-share sa inyo ha. Char kay wala na jud ko'y content nga ma-share sa inyo ha. So dili ni sa pagpanghambog mga kapilingon ha. Gi-share lang gyud na ako. Kay bisag gamay nga atong sweldo, di gyud na siya magmatter madako or magamay as long as nga na kay ma-invest and happy kasi imong gibuhat, na-enjoy nimo ang imong gibuhat. Okay ra jud na mga kapilingon. And even though wala pa kita ang atong vlog, na ako pasalamat sa inyong kapilingon. Bye!